Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kani. Mga igsoon, isaulog ron sa simbahan ang pista sa Santos nga banay ni Jesus, Maria ug ni Jose. Modelo aron mahimo ang ato mga pamilya nga mga balaan. Ang balaan nga pamilya kusog kay nang mosunod sa sugo, dili mosupak. So kamong nanimba dinhi nga nisunod gyud sa atong assurance ug asa mo palingkoron, balaan namo. Kamong mga di mosunod, mga yawanon pa. Busa atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios, gihatagan mo kami sa talagsaong panigingnan sa santos nga banay, itugot nga sa among pagsunod sa ilang pagsinabtanay o paghigugmaay, makapahimulos kami sa mga ganti nga way katapusan diha sa kalipay sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Sirak. Kay ang Ginoo naghatag sa mga amahan sa gahom ibabaw sa ilang mga anak o gihatagan ang mga anak sa katungdanan sa pagtahod sa ilang mga inahan. Kung tahoron ninyo ang inyong amahan, makabayad kamo sa inyong mga sala, o kung inyong pasidunggan ang inyong inahan, nagtigom kamo og dakong bahandi. Kung tahoron ninyo ang inyong amahan, usa ka adlaw ni ana ang inyong kaugalingong mga anak, maglipay kaninyo, ang Ginoo magpatalinghog sa inyong mga pag-ampo. Kung tahoron ninyo ang Ginoo pinaagi sa pagpasidungog sa inyong amahan ug sa paglipay sa inyong inahan, magpuyo kamo og taas nga kinabuhi. Anak, atiman na ang imong amahan inig katigulang na niya, ayaw siya hatagig kaguol, samtang buhi pa siya. Kaloy isiya, bisan kun ango-angohon na siya, ayaw siya tamaya tungod lang kay ikaw malig-on ug maayo paglawas. Ang Ginoo dili malimot sa mga kaayo nga imong gipakita ngadto sa imong amahan. Magtabang kini kanimo aron hibayran ang imong mga kasalanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Bulan sila nga mahadlokon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Bulan sila nga mahadlokon sa Ginoo nga naglakaw sa iyang kadalanan. Bulan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo nga naglakaw sa iyang kadalanan. Kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan, mabulahan gayud ikaw ug mapanalanginan. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Ang imong asawa may sama sa usa ka mabungahon nga bagon nga nasa tukaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga ulibo, libot sa imong talad. Bulan sila nga mahadlokon sa
Ingno nini pagpanalangin ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion. Makakita unta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem. Sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Kamo ang katawhan sa Dios, gihigugma kamo niya ug gipili aron maiya. Busa kinahanglan nga magmaluluyon kamo, magmahigugmaon, magmapaubsanon, magmaaghop, ug magmapailubon. Pagtinabangay ug pinasayloay kamo, kunduna kamoy mulo, batok kang bisan kinsa kaninyo. Pag pinasayloay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Ginoo, ug idugang niining tanan ang paghigugma nga maoy magbugkos sa tanan ngadto sa hingpit nga panaghiusa. Paharia sa inyong kasing-kasing ang kalinaw nga gikan ni Kristo, kay alang niining kalinawa gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas ug mapasalamaton kamo. Papuy-a sa inyong kasing-kasing ang mensahe ni Kristo uban sa tanang kabahandianon niini. Pagtinudloay ug pagpahimangnoay kamo uban sa tanang kaalam. Pag-awit kamog mga salmo ug balaang mga alawiton. Awitin ninyo ang Dios uban sa pasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. Busa, bisag unsa ang inyong buhaton o isulti, himua sa ngalan sa Ginoong Hesus, uban sa pagpasalamat sa Dios nga Amahan, pinaagi kaniya. Mga asawa, sunda ug tahura ang inyong bana, kay mao kini ang angay ninyong buhaton, ingon nga mga Kristohanon. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa ug ayaw silag daog-daoga. Mga anak, pag masinugtanon kamo kanunay sa inyong mga ginikanan, kay mao kanay makapahimuot sa Dios. Mga ginikanan, ayaw palaguta ang inyong mga anak, kay tingali unyag mawad-an sila kadasig. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Miabot ang panahon nga si Jose o si Maria magtuman sa seremonyas sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Mao kini ang nasulat sa balaod sa Ginoo, ang tanang panganayng lalaki kinahanglang ihalad ngadto sa Ginoo. Miadto usab sila aron paghalad sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo, usa ka paris nga tukmo og duha ka kuyabog nga salampati. Nining panahona may tao nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tao og mahadlokon sa Dios og nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Nag-uban kaniya ang Espiritu Santo og gipasaligan siya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod makita niya ang Mesiyas nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu misulod si Simeon sa templo. Sa gidala na si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo aron didto himuon kaniya ang gisugo sa balaod, gikugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Karon Ginoo, kay imo namang gituman ang imong saad, itugot na nga ang imong sulugoon mohalin nga malinaon. Nahibulong ang amahan ug ang inahan sa bata sa pagkadungog nila sa mga butang nga gisulti ni Simeon bahin kaniya. Unya, nanalangin si Simeon kanila ug miingon kang Maria nga inahan sa bata. Kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan o kaluwasan sa daghang mga tao sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tao ug tungod niini madayag ang ilang mga tinaguang huna-huna ug ang kaguol sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Didto'y usa ka babae nga propeta nga ginganlag Ana, anak ni Panuel sa banay ni Aser. Usa siya ka babaeng tigulang na nga minyo sulod sa 7 ka tuig ug unya nabalo sulod o hangtod sa ikawaluag 4 na siya katuig. Wala gayud siya mobiya sa templo, adlaw o gabi nagsimba siya sa Dios, nagpuasa og nagampo. Niadto gayong taknaa miabot siya og nagpasalamat sa Dios og misulti bahin sa bata ngadto sa tanan nga nagpaabot nga ang Dios motubos sa Jerusalem. Tapos matuman ni Jose ug Maria ang tanan nga gisugo sa balaod sa Ginoo. Mipauli sila sa Galilea ngadto sa Nazaret, ang ilang lungsod nga gipuy-an. Og mitubo ang bata og nahimong kusgan, napuno siya sa kinaadman ug ang panalangin sa Dios diha kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang balaan nga banay ni Jose, Maria o Jesus maogyoy modelo sa atong pagpuyo dinhis kalibutan aron makasakatag langit nga makabot nato ang kaluwasan. Lingi ay mong tupad ina, kumusta inyong banay, balaan o yawanon? Kanang wa mulingi mga yawanon nagbanay.
Okay, kanang mga Diyos nun, mulingi man gina. Kanang dili Diyos nun, di gina, mulingi. Tikig kay nag mga liog, kay garbo man ang ilang gisunod. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Mao ni ang the shortest description sa balaan nga tao o balaan nga pamilya o balaan nga katilingban. Mahimong bulahan. Mao na si Maria gitawag og bulahan sa tanang mga babae. Si Jose sad bulahan sa tanang mga bana. Si Jesus bulahan sa tanang mga bulahan. Ngano man kay siging sunod sa sugo sa Ginoo. Lingiyay mong tupad, inakusog kang musunod o musupak. Sige na. Dinhis atong simbahan, kita tingali mo na ay mga ashirits nga nagbarog sa pultahan o dinhis sulod, tuas ay mga pimag nga tuas gawas, nagbarog, nagbuwad sa init, usahay mauwanan. Nganong naa na sila diha? Nganong naa na sila? Tungod kay doon natay simple nga balaod nga gipatuman dinhi sa atong simbahan. Aron hapsay, husay, o luwas ang atong pagsimba. Bulahan mo nga misunod sa ilang gisulti. Kamong nagsupak-supak, klaro kaayo nga di gyud mo masinugtanon sa Ginoo, mga yawanon mo. Pasaylo alang ko musulti gyud ko ana. Kay ang simple kaayo nga balaod dinhi sulod sa simbahan, di ninyo tumanon, samot na gyud nga di mo katuman sa balaod sa Ginoo para sa katilingban. Sama aning gibutang diri sa ikaduhang pagbasa, unsa may gibutang nga balaod sa Ginoo. Ingon siya, busa kinahanglan magmaluluyon kamo, magmahigugmaon, magmapaubsanon, magmaaghop, magmapailubon, pagtinabangay, pagpinasayloay. Katuman ka tani? Kung ang imong igsuon nga kawatan ka istanan, imong silingan nga libakira kayo, maluoy ka kaniya. Nagalisod mangani ka pagtuman din higasa ka palingkuron, di gina nimo kaaway. Di sa nimo kaaway, nisimbag yung ka dinhi. Nya pagsuod nimo, gitagaan lang ka gamayng role, diri lang ka lingkod. Supak mangani ka, unsa na kag ingnon ka higugmaalan ng imong silingan nga nagsigig saad, way bayad-bayad sa utang, natapos na lang tuig. Mopasaylo ka kana. Kanang imong banang nangabit, nga sige na lang, inigsugod sa tuig, nangabit, igtapos tuig, ngabit lang yapon, pasaylo alang nagkapituan kapito, musugod ka mo ana. Galisod magkikadinig asa kapalingkoron, samot na gyud kinsay imong ikuyog sa kinabuhi. Mao na, kung manimba pa mo sunod, kamong nagsupak-supak karon dinhi, kay naman jud ko'y nakitaan, daghan. Kung manimba pa mo sunod, pagbag-o na mo ha, magbag-o na ta. Labaw na yung ingnon ta, unsay role sa traffic. Di ba? Unsaon paggamit ang atong mga karsada nga gigastuan sa buhis sa katawhan? Parkingan, himuag tindahan sa kilid, tukurag balay sa kilid, o himuan og limpyuhan? Unsa man yung tuminaw? Hoy, tubag. Avoid obstruction. Mao nay basic rule. Do not obstruct traffic. Dihas karsada, nganong parkingan man nimo, habul-habulan pa na nimo imong sakyanan, anha pag yun mo magwasing, mga tumba na diha, mga hugaw na dihang mangagi. Way mga batasan. No? Kana, simple kay na, for public safety and public order, so pakon, labaw na gyud, gidili sa Ginoo ang pagpatay, karon purting pinatyanay, gubat, abortion, drug addiction, tulis, ambos, pinatyanay, wa nay nituo ana.
Nya, maayo ka nagresulta, makaluwas na o makatiwas? Makatiwas. Muna bulahan ang mahadlokon sa Ginoo kay mahimong manluluwas. Nakaron unsa may mga qualities nga gipuy-an ni Maria og ni Hesus og ni Jose. Ang una, ang ilag yung paghigugma sa pagkakabos. Mao nang niingon sad si Hesus, bulahan kamong mga kabos. Ang nahigugmas kakabos, mausad na sila'y makaluwas. Kanang nahigugmas kadato, di na makaluwas, makatiwas na. Nigiling niya imong tupad. Ina, gusto kang mahimong kabos. Bahala na mo diyang di mulingi. Di na nako problema. Ang sunod, ang pagkamaalagaron. Sige ragyog alagad, siging alagad. Gani si Kristo mi-declare gyud, ni anhi ko aron pag-alagad. Si Maria sad niingon, alagad ako sa Ginoo. Si Jose, siging alagad. Why? Pangayog suhol. Panday man to siya. Simple kayong pangalagad pero makaluwas. Dili magsigig pasuhol. Gi kaduhang lingi si mong tupad ing na mangayo kag sweldo. Ing na no. Mangayo kag bonus, mangayo kag 13th month pay. Oy, naagi na ni mong hunahunaa, wa nakamoalagad, nagpasuhol na ka, maunay makatiwas. Managlalis na, manag-away na tungod anang suhol, tungod anang 13th month pay, tungod anang sweldo. Inka, tarong mo sa napadir, kay para na sa kabuhian, ay di lagi na mo'y concern. Ang importante, sige lang yung alagad, sige lang yung hatag, siging hatag, hasta ang dugo ni Kristo iyang gihatag para nato, wa siya nagpasuhol. Si Maria iyang gihatag iyang anak, gipapatay niyang iyang anak sa gustong mupatay, wa mangayog bayad si Maria. Ilom lagi mo. Akong papas una, papasibero, mao gito'y mutudlo namo, mga lagad tas atong silingan, di ta mangayog suhol. Kay kung naay muhatag, ato lang sang dawaton, porti na mong lisura, pero kusog kay mga lagad silas papa, wag ito kahumag grade 1, sige ra gito alagad. Duhara to kasimana mo tingilis papas grade 1, yas mama, mga 3 ka buwan, nang graduate na sila. Pero pagkakusugang mga lagad, muna kaming mga anak, 5 mi kabuok, manghambog yun ko, kusog kay may mga lagad o katilingban. Munang naapil na gyud sa akong pagka 30 anyos nako, nibiya ko sa akong uyab, ni-resign ko sa akong trabaho kay gusto kong mga lagad in full sa simbahan. Total service. O karon tanawa lang sa ninyo, og sakto ba ni akong pangalaga dinhi o sayop? Og sayop badlong ako, og sakto kuyogi ko. Sakto sayop. Kuyogi ko pagpamalit aning slot. Sakto maga. Nganong di man mo mukuyog. Salamat ha. Ang atong SBF dag para sa kumbinto nakadawat na tag 5,708 ka slots. Napay 54,292 ka slots nga available. Tag 500 pesos per slot ni siya. Ako lang hangyo ninyo, kung mukuyog mo nako, sakto makaning pangalagara, palit lang mo usa ka slot kada simana, kada pamilya. Kada pamilya, palit mo usa ka slot kada simana, hangtod mahurot ning 54,292. Agree? Disagree? O wa mo ikapalit ay mo kaon mga 3 ka adlaw. Niya kanang inyong budget ihatag na dinhi ipalit og slot. Di pa mo mamatay anang 3 ka adlaw nga fasting, inom lamog tubig, kumutig jutay dahos gabon, madetox pa mong tanan, wagtang pa na inyong mga cancer, mga arthritis, mga kolesterol. Niya nakatampo pagin mo sa simbahan. Gid mo yun.
Ang atong CTO, ato nang gi-close, ang total natong halin, niabot gyud og 67,594 ka slots. Nasubrahan tag 3,594 ka slots. Pakpakan nato ang namalit. Ang equivalent amount ani is 6,759,396 and 4 centavos. Ya ang atong total nga gasto so far dala atong pagpanghatag og bugas panahon sa kong birthday og pag-ayos mga balay ni total na sad og 3,295,258 pesos and 50 centavos. Unya ang natrabaho natong balay 25 na kabuok. Unya ang average nga kanini ang expenses pag total nato gi-divide nato related sa pagtrabaho sa balay mo average og 34,000 kada balay. Ato lang yapong ibalik og 30,000 ning kamot mi nga maus-usan ang cost. So ang 3,464,000 mao man yang atong excess 3,464,137 and 54 centavos mo pa ni ang nahibilin sa CTO. So akong gi-divide ang 3,464,000 sa 30,000 makahuman panigayog balay nga 115 ka balay. Nga 115 plus 25 kuha gyapon ang 140. Pakpak. So, ambot kanus ani mahuman basta di na tani hilabtan ning badsita kay ato ning ipahilona pagpaayog balay. Nga naman sugo nis Ginoo nagtuman rata og kamong tanan nga nipalit aning sitiyo, congratulations. Nya ang mopalit sa disap labaw pa mong congratulations. Ang atong disap katong investment slot tag 500,000 pesos man to. Ang total ganatong nadawat nga pledges ni abot nag 164 slots. So naay unom ka slots nga nahibilin. Nga ang desisyon namo sa atong Finance Council ilahos na lang nigbaligya total unom na mala ni kabuok. Si arogwa gyud mo kuha ani kaabot ganig 164 kanina bang unom no? So first come first serve. Tawag lang niya mo kinsay gustong mo invest. Nya hangtod pwede mo pledge karon unya pa ninyo bayaran later. Pwede from January, February, pinaka dugay March. So 500,000 pesos per slot ni siya with 25% per annum. Salamat kay namalit aning ato mga slots. Ato silang pakpakan silang tanan. Ato lang ipakita kadiyot ang atong mga balay nga nahimo karong simanaha na nasay 4 ka balay nga atong nahumag trabaho. Ato kunong tan-awon. Mao ni ang ika-22. Mao na ang before, nya ang after, mao na siya. Nya ang sunod nga balay ika-23, wa intaw na kapahuman, o niya mao na siya ay after atong gihuman-humag jutay. Nagtukod buting taglaing balay, giguba na lang to. Ika-24 mao na siya ang before, niya ang after, mao na siya. Ika-25 nga balay mao na ang before, niya mao na siya ang after. So atong pakpakan ang atong mga panday. Ang atong mga panday, mo na ba diha ang picture, Brad? Mao na sila. Nagpa-picture mi gahapon. Mao na ang atong mga labor force para sa pag-ayos mga balay. Nya kanang gapuwa kilid nako. Mao na si Brad Henry Munisit, tag-iya sa LSF na ato sa dinhing main contractor nga mao'y ni supervise for free aning tanan natong pagpangayo og balay. Siya ay mangumpra, siya ay mo deliver ngadto sa mga balay nya libre ra na wa siya ay pangayo ana. So ato silang pakpakan ato mga panday no. Ana sila nga buotan kay ignaong no. Awa mo buotan ni silang naong.
Ako na lang ning ilahos, puslan mang nag-report nako ang atong financial report for the month of November. Ang atong beginning balance 12,673,066 pesos and 6 centavos. Ang total cash receipts for the month of November niabot og 36,030,990 and 99 centavos. Ang atos ang total cash disbursements for month of November is 42,802,713 and 68 centavos. Ang atong ending balance is 5,901,343 and 37 centavos. Itong pakpakan ang atong kaugalingon. Dagko kay tag kwarta no. Bitaw, apil ani ang katong disap anang atong yuta diya skilid. So naka-partial na ta diha og 60 million, nya nanay 6 million na lang atong balanse diha. Nya ang ako sang YouTube channel palihog og padayon sa pagsuporta ani kaning Padresiano Ubod na ana ni siya roy pila na ka subscriber 178 na din ang atong official nga contact persons, official numbers, official account. Haron di mo maapil ana mga scam sa ubang channel. Siguro ang kani inyong tan-awon kada adlaw unta kun mahimo. Nya as of November natagaan ta og income sa YouTube niabot og 167,000 for the month of November. So salamat kayo sa YouTube nga gipaambitan ta niini. Ako lang ning gipaambit ninyo kay mao ni bunga sa nagsunod sa Ginoo, pagka mangaalagaron, pagka matinabangon, nga way paghunahunag baos, pero sa tinud-anay ang ibaos sa Ginoo dili lang 100-fold nga material rewards, but also holiness of life, kabalaan, kasantos sa kinabuhi, sa pamilya, sa katilingban, o sa kalibutan. Manindog ta mga balaan, atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, Ianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, milansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, minsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, sa pagtapos sa tuig, magdaig ug magpasalamat kita sa Dios tungod sa daghang panalangin nga atong nadawat busa uban sa santos nga banay ni Jose, Maria ug Jesus. Muingon kita, Amahan, panalangini kami. Amahan, panalangini kami. Nga ang simbahan, padayong magwali sa malipayong pag-abot ni Jesus, atong manunubos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno o mga opisyal moisip sa pulong sa Dios nga mao'y sukaranan og tumong sa ilang mga paghago, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga pinaagi sa atong buhing pagsaksi, madala nato ang kahayag ni Jesus ngadto kanila kansang kinabuhi na landungan sa sala ug sa kaalaot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga diha sa pag-abot ni Jesus, ang mga masakiton, makakitag paglaom o hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga si Halandong Teofilo Kamumot,
isipon unta sa Ginoo nga tapos mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mihalin nga mga mutauhon makaambit na sa kahayag sa langit nung himaya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Mahigugmaon ug maluluyon nga Dios, dawata ang among mga gipangamuyo kanimo diha sa mapaubsanon ug mahigugmaong mga kasing-kasing sa pangama sa santos nga banay, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Nagahalad kami kanimo Ginoo niining halad sa pakigdait tungod sa panabang sa Birhen nga inahan sa Dios ug sa pangalian ni San Jose, liguna sa kanunay ang among mga banay diha sa grasya ug kadait, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ot matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma, bisan tuo dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos, apan karon nakita siya nga nagpakatao sa magayod kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tao nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian, ug busa duyog sa panon sa mga anghel kanimo nagadayeg kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Manaw sa kanim. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako.
Magampo kita. Maluluyon nga Amahan, gilig-on mo kami sa mga sakramento nga langitnon, himua nga magsunod kami kanunay sa mga panig-ingnan sa santos nga banay, human sa mga pagsulay niining kinabuhia, makahimo unta kami sa pag-uban kanila hangtod sa kahangturan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kaluwasan. Nya mahitabo ra ni kun ang atong banay mahimong santos, mahimong mahadlokon, maalagaron o matumanon sa mga pulong, mga sugo sa Ginoo. Salamat sa nangalagad nato karon ang ato mga ministries, ang atong PIMAG, ang ato mga Eucharistic lay ministers, ang ato mga usherates, ang ato mga ushers and usherates, ang atong love offering assistants, ang atong lectors, salmista, ang ato sang mga sacristans, ang ato mga parish personnel na mo'y nag-andam sa ato giyong simbahan, ang atong choir, ang San Vicente Choir, o ang atong mga IT nga nagpahigayon sa atong pag-upload sa social media, sa atong mga misa, o ang tanan nga mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. and Mrs. Maylin Onyong and family. Nilang tanan, masipang pakpak. Salamat kayo. Salamat sa ninyo nga nagsigig palit sa atong mga slots na apatay nahibilin ron nga slots sa atong SBF DAG nga 54,292 ka slots para ni sa atong pagtiwas paghuman sa atong kumbinto. Nangandoy taani nga mablisingan unta ni siya inigpista nato karong April 13, 2024. Ambot makaya bagyo ka, no? Ug makaya ato ning himuon. Salamat kayo. Nya ako lang hangyo ninyo kutob sa Abril, malit lang kitag usa ka slot kada semana, kada pamilya. Tabangan lang na nato mga online o mga territorial parishioners. Niya padayon sa tang maghimo sa mga balay nga atong trabahoon katong 140 ka balay basin pag mapaigo ning atong 3,464,000 na nahibilin pang budget para sa sitio. Dako-dako ba no? Mura mo malipay. Nya ang atong DSAP gusto pa mong mo invest, first come first serve na lang ni, unom na lang ka slots ang nahibilin. So pledge dayon mo kay basig ugma hurot na ni. Unya ang ato sang YouTube channel palihog og monitor anhigid mo mutanaw sa kaning Padresiano Ubod. Unya aron dili mo masaag o dili mo mabiktimas mga scammers nga mogamit sa akungan sa atong mga videos nya mobutang og laing account, laing GCash account nya mag-solicit rasad ginamit ang atong mga projects dinhi. Kuan kayo ba magpahimuslanon in taon kaayo. Unya ang ato sang mass wedding karong February 2024 ang katapusang registration karon ang adlaw. So kung naa pa mo dihay gustong ipa-register, palihog lang o pa-register dito sa atong opisina. Wa tay misa karong alas 5 sa hapon o alas 7, diretso na ta sa alas 9 sa gabi nga vigil mass para sa solemnity sa Mother of God sa New Year. So signa na say masaag dinhi i-post na sa inyong mga group chat. Unya sa January 1, bisag jote ra gitingalin tao kay mamakasyon sa ni sila, pero ato yung i-offer kay gihimo maning holiday para sa simbahang Katoliko, i-offer gid nato ang misa nga Sunday Mass schedule. Alas 7 sa buntag magsugod ang ato mga misa dinhi hangtod alas 7 sa gabi sinunod ang Sunday Mass schedule.
Nya padayon mo sa pagtabang sa ato dinhing mga facilities, pinaagi sa inyong mga special love offerings para sa atong parking areas o sa atong mga CRs. Salamat kay ana. Nya sa atong pagsimba dinhi, ako lagi nang ipahinomdom nga ako jud i-suggest nga musunod kita sa ato mga usherates. Nya unsa may prinsipyo nga ilang sundon nga unahon nato paglingkod ang atubangan. Kaning upat ka columns nga sa center mao ni unahon nato lingkod atubangan. Unsa may pasabot sa atubangan, unsay bakante nga lingkuranan inig-abot nimo nga duol sa atubangan, maunay atubangan. So ang usherates anak kay bawo kayo asa mo palingkoron. Nya dili sad nato i-encourage nga igabot ninyo dinhi sa simbahan, anha mo mag-standby diha sa tent sa gawas sa atong simbahan, samtang daghan pang bakante diri sa sulod. So mga lay ministers, mga PMAG, usherates, do not allow anybody nga mag-standby diha. Kinsa ra man itong allow diha nga mo standby, kanang magdag bata, nya ang bata luhag kay diri sa sulod, dili pa gyud mo behave, mao na atong ipada dito sa gawas. Ngano man tungod kay magpaduol tas Ginoo. Magpaduol ta diya mas altar ang Ginoo. Musimba de mo anak de mo sa gawas, mo paduol ta. So akong ibalaod nga kun mahimo ari gid unta ta sa sulod. This is for our good. Nyag anha gid mo sa gawas kay magtuman gid mo sa gusto kay di gid mo gusto na miligro mo nga nayawaan na mo. Ang yawa karon grabe ang iyang pagbuntog nato. Kini lang ni ang premarital sex, kaning same sex, kanirong gubat, kaning kamatay, kaning linog, mga bagyo, mga flash floods. Iya man is yawa, kaning drugas, kaning sugal, graft and corruption, way hunong away sa atong mga politicians, apil ng atong mga leaders sa simbahan na nag-away na. Tungod ni siyawa, kanusa pa man ta mo paduol sa Ginoo nga gibiktima naman tag may siyawa. No? Palayo lang gyapon ta. Paduol na ta ha. Passionate ko ani kay naluoy ko nato, naluoy ko sa atong mga believers. Nga mura bitag wa ra gyud. Anha na kita mo duol kun ma stage 4 cancer, ana paduol dayon mamugos gyud pare nga pahikap gyud pero wa gani sakit. Bala ka de paria ka. Yaw lang dia. Ginay manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.